Good afternoon. And welcome to my vlog again. Today's video, manglabak ko. Nya, palamuot kaayo. Kaya di ko kayo. Nalisod ko open, ani. Washing. Giyon, anak ko niya, niya. Walay tuwing ning gawas. Nangutalan daw kung saon. Nya. Ayo, gitagaan ako instruction nga tuyo kung saan ako tuyo ko agad kadugaya nakatunong lagi ko. Ani din siya, oh. Ani, oh. Ipol din siya, ipol. Pag-start, ipol. Pag-stop, push. Galibong kung saan paglugwa sa tubig. Kay gi-open na ako ni dire wala tubig ni nindugwag. Sige ko taro asa ba eh. Asa man ang kuan sa tubig ani. Kanira le siya oh. Tanawa ra gud ninyo oh.